para makahalubilo ang bawat usang mga batanon kay especially karon na henerasyon na puro na magugta dependent na magugay sa technology. Ang atuwa atong tudluan ng mga bata na sa ako mas maayo first magsugod ta sa environment. Atuwa ta tabang taglimpyo, buhat ta sa tong tagsang parte para ayon we build it up. Action! Balita! Okay. More games, more kung sa may kanang alternative way nga makaserbisyo usab kung sa dili mahiligon kung basket, volleyball kinaman joy mga ayan nato kidan nga wa hilig ana kung sa may hatag sa ninyo nga serbisyo gawa sa mga basketball, volleyball sports. So gawa sa recreational activities, pwede man punta makapa-engage sa mga batanon in terms of activities concerning the environment. Pwede ta magpa-clean up drive, pwede ta magpapadula ba o unsa kanang mga cultural activities, no? Kay usa man na mo man duha ka emphasis sa SK, which is cultural activities and sports and development. So para makahalubilo ang bawat usang mga batanon kay especially karon na henerasyon dependent na magugay sa technology. Ang atuwa atong tudluan ng mga bata na sa ako mas maayo first magsugod ta sa environment. Atuwa ta tabang taglimpyo, buhat ta sa tong tagsang parte para ayon we build it up. Action! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.